Ito muna ang buwelta. Ladies and gentlemen, the three-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Bonot Junior. Basta mga junior. Gahi. Good morning ni mo diya kang Rodrigo Directo Junior. Ay, Junior. So, gahi. O kang Achilles Santos Junior. Gahi. Si Aji Santos Junior ba to? I-junior na lang. Boss Aji, ipamugos na nga may mo kang Junior para may mo kang Gahi. Noed Briones Junior. Para gahi. Si Dean Michael Ratonil Junior. Si RJ Yakapin Junior. Kay Basta Junior. Gahi. Bitaw. Mga kagahi. Dahil ni na hisgutan ni diya sa kahanginan o diya sa social media. Nalagoy pangutanan niya mga kagahi. Unsa ang imong bation nga ikaw sa basura gakalat, ikaw ang basulon. Kalabitaw nga imong gisundan ang mga kapalpakan. Unya sa ulahi, ikaw ang mahayon sa ilang kahuyangon. Kana ang sitwasyon sa atong kasamtangan nga gobyerno. Nga ang palpak sa pagdubala kaniadto nila na abnoy. Uban na lang unggoy, Trillanes, apila na ang Carpio. Sa pagprotekta sa West Philippine Sea, nga ila na noong basulon ang pamunuang Duterte. Kinsa ang gadala sa mong istorya? Kinsa ang gahari-hari ni atong tungura? Paminaw mo, labi na ka mo mga antay kaya diya nga, pataka lang mong yaw-yaw nga, ngayon Duterte, asa itong jitski. Ilong, pati ka na mga sarkasam, di mo kasabot. Masulod lang mo permi sa transit. Mabulsa lang mo permi sa istorya. Di ba mga Aquino nga palpak sa pagproteher sa atong teritoryo? Unya karon, grabing patutsada, grabing issue, grabing istorya. Kamu na ang palpak, unya kang Duterte ninyo ihapak. Grabe man pud mong mga pahak. Kusog mo aw-aw, pero di ay kapamaak. Dapat masayran sa mga Pilipino kung kinsa ang gauna-una sa maong binugok nga binuhatan. Kay grabe ninyong yaw-yaw, batok sa mga inchik nga mga langyaw. Pero hilom kaayo kamo sa panahon nga kini gikumot-kumot, gibinuangan sa mga Aquino. Nga gidungog baya ka ni Adto, nga grabe ang nakakwarta ni Adto. Pero, kabalo kagahi, Bernie, mga kagahi, kay luya manggod ang oposisyon, wa kayo sila tarong manok kargahon sa sunod nga eleksyon. Busa, ilang gibanaw ang isyu sa West Philippine Sea. Sa pangyawat nga mabirahan, muhinay si Duterte. Hagit-hagit pa og mga debate. Uya ino Duterte, sige debate. Sakay pud sila pre. Kung gusto mo og debate, maayo gyud na mga mare og mga pare. Kay sure ko nga sa Mayo, dili karong bulan na, pero Mayo sunod tuig sa debate kamo mga wingig. Well, tungod ba kay kasaba-saba na ning si Justice Carpio? Doon na mo'y pang presidente nga kandidato? Bas hindi ay. Kung di madala si Justice Carpio o di dito ta sa katong boksingero. Dako ang akong pagtuo nga ang sunod nga presidente kagahi Bernie. Sigurado ang iyang apelyido. Sigurado ko usa ka Carpio. Carpio. Ang akong presidente sa umabot ng eleksyon, Carpio ang iboto. FFF, dili ang presidente ninyong dadon na nga Justice Carpio. Kay ako nagtuo, hastang kusuga ni Inday Sara Duterte Carpio. Basig nalimot mo, nga ngayon ba na Carpio. Good morning, very worshipful Mans Carpio. Time.